Welcome sa atong Bilar Multi-Species Freshwater Hatchery dinhi sa Bayso Bilar Campus, Zamora, Bilar, Bohol. Kining maong facility ipinag-iya kini sa provincial government sa Bohol o gi-manage sa Office of the Provincial Agriculturist. Pinanguluhan sa atong Office Provincial Agriculturist nga si Madam Lisa Quirog. O dili lang kay kining maong pasilidad nagproduce og tilapia nga similya, hito o common carp. Sa inyong makita karon diri sa akong likod, inyong masaksihan ang pag-harvest nato sa atong grow out pond. Diin makita nato ang gidagkoon sa atong tilapia nga kini maoy resulta sa atong pag-produce og mga similya sa atong tilapia. Unya aron pod maka encourage po ta sa atong mga kaigsuonang mag-uuma og isda na kanang bubuhi pod sila og isda, kadali lagi kay motubo ang atong isda dinhi sa atong hatchery. Kining maong kalihukan agi nig alternative aron makatubag usab kita sa panginahanglanon sa atong mga kaigsuonan nga mga bulanon sa isda. Akong giawhag ang atong mga kaigsuonang bulanon labi na kadtong dunay mga bakante pa nga mga kayutaan nga duol og presko nga tubig, mabuhi kita og isda. Pinaagi sa ato ang Bilar Freshwater Multi-Species Hatchery nga niya mahimutang sa Bilar aron nga mabutangan nato og similya ang atong mga kasapaan, atong fish pond ug ang atong mga nasa likod sa ato ang panimay nga mga bakante nga yuta. Agi og pagpanapos ning maong kuan karon akong gamiton ang pulong sa atong iaging mga gobernador nga ang tanang panaghisgot-hisgot mahitungod sa kalambuan maangkon lamang kung ang yanong bulanon busog ang tiyan. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.